Ayaw mo ka, boy. Ayaw cry, no? Ina! Ay, karon ako sa balay niya. Naana dire. Kasimot na ko. Fresh graduate, bay. Fresh graduate. Alright, na J Marcon on the house mga brad, no? Balo na mo basta na si J Marcon challenge video. Challenge video gini brad, no? Ya unsa man nga challenge karon son? Sus, nalimtan mo na sa miyang noon. So, ngano ikalimtan mo ni son? sa na kuan lang tao. Sakto kay na noodles dara. DIY. Ha? DIY taron? DIY. Spicy noodle challenge. With a twist. Pero son, we need more ingredients. We need spices, bay. We need to buy some spices. Saman. Ato ta karong metro. Mauna ni son. Mauna ni. Mag-adventure na ta. Sugod na ni adventure sa grocery. So, adventure. Let's go. Naan na may sa elevator. Musulod na may elevator. First time mga elevator. First time yun ako nagulbaan ko may. Uy, gago ayaw. Son, nanata sa outside world, son. Lagi? Yo, ataw yung maka-reply. Lagi. Gago. So, mani Brad, ano may sa grocery? Kayon mo son, ngayos ako Brad? Yes, ararap ka. Ako na ni karong nga vlog. Wala to sa inyo. Ay, naraday. Dakan kita paliton, son? Sa? Kita palitin karong kay Christmas na biya. Happy na po Christmas. Ate, ayaw ka. Para sa magpakaon si Mayor. Una ingredient, ano siya? Espada. Sili, espada. Ikaduhang ingredient. Sili gagmay. Sili cute. Kana din nga sili, son. Atsal mo guni. Kani nga sili, son. Ganahan nga nga sili, no? Ganahan ka, bro. Ikatulong ingredient. Spaghetti sauce. Sweet style. Nadre si Flying Jason. Flying Jason on the cliff. Nagawas mo. Son, kabula ka sa free one? Unsa man? Free two. Glenn. Oy, saan sa? Kasi tawag sa gamit nga kang lola pero di kang lolo. Unsa man? Hindi ka kanola. Nakoy na sa to kung nakoy nalimtan jud ba nako gusto istorya pero alimtan man ako ewan lang to eh. So nako ingon nimo san ba? Ang sawan. Aja siya. God bless. Na daghan na kitang napalit klino. Pero ba jud kay kwarta karon kay tigbit. Sun tong agi adlaw sun ba kay kasapan ko sa mama sun? Kay vi na ako nakauli. Oh, nakaingon ko siya. Sus, Sids. Sun. Bakit? Kana bang suportado kay kasi mong kuya son? Makayon kag goya. Sulay nakakaon na kaganang lami kay mong pagkaon mo kay kanang may balan jud na mong lami yung pagkaon kay makaingon jud kag lami. Ouch, may kuko. Nakaingon shit. Sun kung daghang kag problema sa imong kinabuhi son. Kiri lang. Unsa adlaw ron son? Martis. Sun kana mo daghan kay pangutana sa imong kinabuhi son makayon kag tanduay. Og karon manamig shopping. Naa na pud mi sa moving floor, mauli na mi. Second time na ako sa elevator son. Di na ako mahadlok son, kaya na ako first time. Mahadlok kami. Ayaw gago. Og tura na miss balay. Magsugod na mi luto. Unang-una, mag-boil mig water. Og syempre mga brad na dire nagsugod og chop ang atong chef. Si Chef Jason ang lupet, pet malo. Kay spicy noodle challenge na nino. Nakatay labuyo dire mga brad. Kuni kayo. War pa. Sige pa. Montage and 3, 2, 1. Ang labuyo down. Ano kuni dungan? More to go. Sad, sili na pod. Na mga brad, kumpleto na itong mga sili. Sunod kay magluto na mig sauce. Mo-chop kay mag onions. Real men don't cry. Muna ni mga brad, the point of no return. Labuyo Espesyal. Mura nag Bicol Express ba? Oo. Ba? Where pa? Lodi.
Feel now, lami dyan ni Glenn. Sure ba? Lagi. Lami gini? Wata ka bala ni, makain mo, tag-restaurant ani mo. May tao. Sa pangalan sa tong Lodi. Lodi. Lodi Pet Malu. Pagkalami ay. Lodi. Pet Malu. Ready na mo mga Pet Malu? Ready na mga pet malu. Lodi, ready na? Ready na Lodi. Digi? Lami man noon. Lami mga... Sus kung nalang mo karon, makaingon jud mo, baho lang daan. Maka-order na jud mo. Pet Malu. Pet malu. Lodi. Ito na, Brad. Luto na atong spicy noodle challenge DIY, Brad, with labuyo, with chili, with pasta sauce. So, nakakita ka na ako, son? Kitara. Nagkamo mo ako, son? Oh, kakuha na ito na. So, mahal kayo sa mga, tanong na mo, tag 100 pesos. So, mo niya mong buhat to, tao, mas daghan pa, sa 100. DIY. Daghan kayo DIY. Pet malu. Lodi! Start na ta? So, na to, son. Sawan. Ito sa nang ibutang ng mga... Ah! Kaya, son, bro. Ah! Nahiri ka mo sa mutan, bro. Fresh? Fresh kayo? Fresh graduate? Oh! Congrats! Nawal mo. Kaya tatingo ito eh. Lodi! I've been really trying, baby. Jason the Salt Bay. Muna ni Brad, spicy noodle challenge na Sige ni. Boom! Muna to Brad, nana mong DIY spicy noodle challenge with a twist ni Brad. With a twist, pet malo, Lodi! So, saan man mag-start na ta? Wala tubigay, no? Way to bigay, Wala namin pero tubig. Kay salamat sa may mineral. sa sponsor. Manamis na miss! 3, 2, 1. Yeah. Yeah. Hanghang jud siya. Lami man. Pet malo, Lodi! We're back! So lamig na bro. Halang ka, son? Di ko mulay no, halang ija. Halang jud siya. Pero nakakita ka na ako ron, son? Nadi ko kay istorya. Kamu good. So, naman ang round 1, una ko naman. Lamig siya, no? Lamig. Lami. Pero sa tinuod na jud, lami jud siya. Kay ginuwang. Halang to. Manamis na miss. Boom! Round 2! Round 2 na mga Lodi! Pero round 2 mga brado, dapat i-level up ito ang spiciness, no? Tsaka ito, Tabasco! Oh, chili na pod! Lodi ni bay. Lodi ni mga werpa! Ka-werpa! Yups! Tabasco! Dugay na mo sponsor dyan nila. Okay, una ko. I-place na akong history ng Jason. 1, 2, 3, history! You got a friend in me when the road looks rough ahead and you're miles and miles from your nice warm bed. You just remember what your old pal said. Yeah, you got a friend in me. Girl, you got a friend in me. Ha? Sa history mo eh! Kata ba ano karaan yung video ba? Oo, lagi. O diba, sweet kayo sa una? Karon, spicy na. Kung gisawa pa nakakita doon siya bibanit, ano mo? Gamay na ako, son. Gamay, ano man na? Gamay raya? Gamay na ako. Round 2, fight! Ninghang na dyan siya. Pero nakakita ka na ako, son. Nada yung kada. Hindi na, wala juga kalit. Galutaw ang ulo. Kasi pagkakulo. Hang na dyan siya. Kaya pa, Lodi? Kaya pa, pet malu. Naikon si mong kongli. Harang na dyan siya ka, nanggawas ang sipon. Pero undeniable ginungalam yung ija. Nami siya, well yung ginawa. Imal! Wow! Round 3 na mga Lodi. Round 3 na mga pet malu! Grabe!
Hila ko gamay. Hindi ako kaya sunod, hindi ako kayang sili son. Kaya na, kaya. Take one for the team, please. Love mga ko ni son. Pero nakakita ka na ko son. Ako ay po. Ikaw butan na ko kay para walay bias-bias. Gamay lang. Ah! Kana, purot na tanan. Now watch me whip. Ah! Okay, now watch me nay. Na watch me whip jud na butangan jud na akong mata noon. Ayaw mo di ka boy. Ayaw cry no. Ina! Relax son. Wala ina nagbawa eh. Lodi. Lang eh. War pa? Sumuro tong video ha mga brad no. Thank you guys sa paglantaw. Like kung ganahan mo sa video, subscribe kung ganahan pag yung video. Eh, kalimtag subscribe sa ako ay. Introduce pa na ako na. Gilangaw na pa ako ah. O syempre, subscribe mo kang J Marcon. Mga pet malu, Lodi. Oh, Werpa! Banabis kami. Makikot mong kuha nison, sabak ito son. I love Cebu. Manindot nga lugar, imong maduha ang bisita sa di jud ka maguol.